Inaon na nato ni mga higala Senador Alan Peter Cayetano. XFM Katropa. Sinabi po ni Senator Erwin Tulfo, wag daw akong masyadong hot doon sa flood control investigation. Hatrapod kayo. Ang sabi niya, Hatrapod kayo si Cayetano karon kay bungot-bungot naman gud siya gam. No? Hatrapod kayo si pinabungot-bungot naman gud siya karon. Mo gani no? Sige, padayon. relax lang daw ako. So mistake number 1, hindi po ako yung hot at hindi po ako yung hindi nagre-relax. Op! Tama. Oh, sige, mutuo ba mo ana? Pero ako mayingon ko tama, mga higala. Dili si Cayetano ang hot, no? Bangas ka. No? Dili siya ang hot. No? Dili siyang hindi nagre-relax, mga higala daw. Kita, no? Kisa man daig demand ani kita, no? Kung naa may investigasyon ka BP Sara, may investigasyon ka Cayetano, ingana po nun ka importante mga higalang flood control, pero wala eh. Dito lang ilaha, Sara, no, BP Sara, Cayetano, flood control, hands up. Ano yan, naman to yung report si BBM. 7 na daw ang napriso. Kinsa man daw kuno to? Ito mga alipuris. No, kato mga trabahante sa regional offices, mga higala sa muring taon to madali-dali. Ang gusto namong makita kay di gyud mi mutuo nga way politiko behind this. Nya kisara may inyong sacrificial lamb dia rebellia, no? Estrada o basig apilon pa ninyo sa Marcoleta although dili related sa kuan iyang kaso. Dili related sa flood control ang iyang kaso, no? Kadto man tong donation, mga higala mo nakaingon. Basi gusto ninyo apilon. Pila na lang. Maura ba ni? Sibutang talang apil sila. Maura ba ni? Katong gipang mention ni Saldico. Ha naman. No? Ha naman to. Nga na, mga higala mo nang dili si tama na, dili si Alan ang hot. Actually ang katawhan, mga higala na. No? Ang katawhan mo nangita na. Nga naman panalitan nga si Pangandaman imbis kay tuas DBM sa una, mo'y naghanay sa tanan, nagplaster sa tanan. Mo'y nagtakos ba? O, mo ni imong bahin. No? Para kuno nga, dili wala sila impluwensya sa investigasyon, no? Kuan kunuhay, nihawa kunuhay, ni-resign kunuhay. Para, unsa ba ito yung rason ato? Para dili sila maka-impluwensya. BBM may gaingon na. No? Para dili sila maka-impluwensya, mga higala sa investigasyon. For out of delicadeza kuno, nihawa. After 8 months, may higala gi-appoint. Usab. No? Gikan dito sa DBM, karon gihimong presidente o CEO, mga higala sa bangko. Ayan! Nganong kana nga kamatuoran dili makita nilang Tulfo, nilang Soto, nilang Lacson, and other majority senator. Nga nila na makita. Nganong wala malay ni question nila, Mr. President, ba't natin giri-appoint si Pangandaman knowing the fact na na-mention siya? Oh. Asa man sila Lucas Bersamin? Nabay accountability para sa ila? Si Bunuan rin na daog-daog, gibutangan og 8 ka buok sakit. Gibutangan og 8 ka buok sakit, kulang na lang may gala, isa na lang siguro kawati, wa ka pirma, mga higala kang kuan, kang Bunuan. Pero, himuon naging star witness, mga higala. Oh. Si Martin, di ba? Mismo ang ombudsman ni Ingon, getting stronger kuno ang ka-Martin niya kaso. Asa na? Where na you? Here na me. Asa naman? Wa. Oh. Anong dili na makita kung senador sila nga tinuod, may gala, para sa tao? Kung senador sila may galang ilang interest para sa kinatibukan, butang tama yun sila, dili sila pro Sara, di sila pro BBM. Butang talang yan na, mas okay na. Para na ako, mas okay na. Kay, mo singil yung accountability on both parties. No? Unsa ba ka diyang political affiliation ni mo, kay accountability atong isgutan diri, lampurnas ni. Pero selective eh. Pati ang ilang kasuko, selective. Murag garali ba, no? Mura kining garali ba? No, nga ang ilang tanaw sa hustisya, selective sad. No? Ang hustisya, injustice, Sara na. No? Ka-BBM, na yung mga nga ni Alumalia, dili man na injustice, no? Either hilom lang, no? Wala lang.
No, hilom lang mga katropa. No? Kaya, senador ka, gipili ka sa mga tao, tapos nga na ba? No? Tama na. Dili, mga higala, ang senador, maoy hat ni ining tanan nga isyu. Kita, mga higala, maoy gusto nang masulbad ni. Di ba? Nga naman, kisa may kasaad-saad nga by December na imapriso, atong December nakalabay, mga higala. Nahurot na lang tong bonus na mo sa December, wapay na. Bilanggo nga dagkong isda, we cannot consider Ramon Revilla o Bong Revilla as dakong isda. We cannot consider Jingo Estrada as dakong isda. That's the case, mga higala. We cannot consider Curly Discaya, si Sara Discaya. Nga naman, giyang ko na nila ba, gigamit lang sila. Bisan siguro kinsan tawhan na may higala pa istoryahon, makaingon kag sila Sara Discaya o sila Curly Discaya, wala na sila mga higalay capacity nga manghilabot sa pundos gobyerno. Simply because they are not mga higala official of the government. No? And doon ay katakos mga higala, o doon ay posible na agyoy kapasidad ba nga manghilabot sa pundos gobyerno. Siyempre, ang taga-gobyerno ra sabi daw. Di ba? So di ka pwede makaingon, dakpa naman to sila Sara Discaya, mastermind na to, dili to mastermind. Kay, og nila pa may higala, gigamit lang sa sila. No? Gibutangan sila, o sige, butangan ka na mag-project ingani. Pero mo ni bahin na to, ang takos na to, ay kalimti. O niya, kabalo ka ni politiko, mga higala, anong naaman ng malita? Di, mani sila musugot. Wapay project, mga higala, mangayo na ni sila daag bahin. Di ni sila musugot, mga igsoon, nga patapuson pa ng project, bayaran sa gobyerno. O niya, kung mabayaran na mga higala kontraktor, anha pa sila mga higala manukot, dili. Manukot sila daan. No? Mo na nahitabo nga nung naay maleta. Sige, padayon na to si Senador Alan Peter Cayetano. Ang ating pong mga kababayan, every single Filipino has asked for an accounting of the biggest corruption scandal in our country in history, involving not billions, not tens of billions, not hundreds of billions. Op. Yan sa argumentations and debate, mga higala, no. Kini si kon kabalo ni si Ralph kay tigdebate man. Natay fallacious argument, mga higala, no. Nga ginatawag nga tu quoque fallacy. No? Kada bang ikaw sad gani? Okay, for example, ang tao nagisgot og facts. Okay? Unsa man ang pananglitan gisgutan ni Cayetano diha? Na ay flood control scandal, trilyones ang nawa, pinakadako nga scandal in history nahitabo sa Pilipinas, and people are demanding accountability about it. No? Pangutana karon, mga higala, na pag ikaw karon, syempre pananglitan si Ribukas ka. As kan daghana naman dai ninyo diri sa YouTube. Sorry na nalingaw ako istorya ako ka. Sorry. Alas 7:57 na. Dali, asa na gay ko ato, okay. Fallacious arguments, mga higala. Si Senador Alan Peter Cayetano is talking about flood control, no? Pinakadako nga kawat na hitabo, mga higala, sa kasaysayan sa Pilipinas. And that's a fact, mga higala. No? That's a fact. Sikrito pa bago di ay na, heresy pa bago di ay na. That's a fact, mga higala. Karon, kay di magkapabor ni Cayetano, mo argue ka. Moingon kag, ikaw manggani. Ay, mao na, mga higalay, ginaingon nga tu quoque fallacy. No? You also. Murabag wala nimo gitan-aw ang merito sa giingon niya, ang imong gitan-aw ang iyang merito sa iyang pagkatao nga naapod siya sa Katropang Arnel Cortez. So fallacious yang ano man, ang imo dapat atakihon katong iyang statement, katong iyang premise, katong iyang argumento. Dili ang iyahang naba siya nahimo uwa kay dili man na magmatter. Mo man ay ginahimo nila karon. Ikaw nga, may ano ka, may kaldero ka. Bisan pa. No, bitang talang may gala tinuod na kaalan. Butang talang, no. Butang talang tinuod na. Nag-falsify ba siya sa claim nga ang tao, mga higala, gustong masayod, gustong manubag, mga higala, ang mga nalambigit sa flood control? No.
Wala. Nga naman, kaya imong ginaatake mo yung ikaw manggani, no? Ikaw manggani. Ang katurang iyahasang sa, no? You are not addressing the argument or the premise. So, padayon ta. Sige na in English din, kasama. Sige. Wala na mo na last? Ano pa? Okay. It involves trillions of Grabe no? Trillions, mga higala. Go. pesos. Dahil every year po lampas 5 trillion pesos ang ating budget. And since 2023, 1 trillion more or less sa DPWH pa lang na infrastructure. More or less 1/3 doon ang flood control. Yung pa lang na imbestigahan. So when you tell us, Senator Erwin Tulfo, relax ka lang. Grabe ang init ng ulo mo pag sa programa mo sa TV at radyo 2-3 tao kausap mo, problema ng mag-asawa, tama yon. Kasi those are real lives and real problems. Pero ito problema ng buong Pilipinas, sasabihan mo kami lahat, relax ka lang. Tiyaw mo na. No? Grabe makapamali ka so na mga hinayupak, mga pusang iring. No? Kasi karon may gala sa sa kawat nga nahitabo, trilyones ang nawa mga higala. Imagine na, ispoko mo na mga higala. Unya mo ingon lang ka, relax lang mo diha. Well, what do you expect from someone may higala nga who wants to bend the law? Kung sa may atong lauman sa tao may higala nga gustong baugon ang balaod. Was